Job 27. Unya mitubag si Job, ipanumpa ko sa ngalan sa Dios nga labing gamhanan, nga naglakaw kanako sa hustisya o nagpahamtang kanako sa kapaitan. Nga samtang iya pa akong hatagan o gininhawa, dili gayud ako magsultig dautan o dili gayud ako magbakak. Dili gayud ako moingon nga husto kamo, samtang buhi pa ako. Barugan ko gayud nga ako dili sad-an. Dili gayud ako mudawat nga sayop ako kay wala gayud ako'y sala. Kamong tanan nga nakigbatok kanako silutan unta sama sa mga daotang tawo. Unsa may paglaom sa mga tawo wala motuo sa Dios, kun bawion na sa Dios ang ilang kinabuhi, nig-abot na sa kalisdanan tubagon ba sa Dios ang ilang pakitabang? Angay unta silang magtinguha sa kalipay nga iyang ihatag o kanunay magampo kaniya. Tudluan ko kamo unsa kadako ang gahom sa Dios, ug isaysay ko kaninyo ang laraw sa Dios nga labing gamhanan. Hinuon dili ko kana buhaton kay kamo mismo nakakita man niini. Busa nganong pulos man binuang ang inyong gipanulti. Ang dautan ug bangis nga mga tawo ingon niini pagsilot sa Dios nga labing gamhanan. Mahimong daghan silag mga anak apan mga matay ang tanan sa gubat. Walay igong makaon ang ilang mga anak. Kadtong dili mamatay sa gubat, mamatay sa sakit, ug dili magbangutan ang ilang mga byuda. Mahimong madato pag-ayo ang dautan ug daghan kaayo bisti. Apan ang mga matarong maoy mosul-og niini, ug ang mga taong dili limbungan maoy mopahimulos sa iyang salapi. Ang mga dautan magtukod og balay nga dili mulungtad sama kini sa balay sa lawa-lawa o sa payag sa usa ka ulipon nga nagbantay sa kaumahan. Matulog sila nga dato og mamata nga wala nais nahot. Muhasmag kanila ang kalisan sama sa kalit nga baha. Ipadpad sila sa hangin panahon sa kagabhion. Ipalid sila sa timog gikan sa ilang mga Pinoy-anan. Muhapak kini kanila sa walay kukaluoy, samtang maningkamot sila pag-ikyas. Maghadyong ang hangin samtang sila magdagan, o lisangon sila sa kakusog niini.